Ti. Si Dudong. Lima biya dito anak. Uy, saan man nagti. Uy, mura. Naglisod lagi ginawa. So di ko kadawat ni mamatay atong mangod. Kay maor na ang inusarang gwapo na to nga igsuon. Pati panagnaong burang ukira pero sus ginawa ko kan sayang sa naong sa tong mangod nga puting gwapuha. Anak ko. Uy, si Dudong. Wala yung tay. Dong. Ay, makuntag na. Ante, nakailis Dudong, ti. Dong, iyan ang inuto. Tatawag ka naman sa doktor, Dong. Ha? Dong, Dong. Tatawag ka naman sa doktor ba? Ang kaya sa agay. Nganong ako may muadto sa doktor. Ang doktor na parian ako. Kasi kita kisa may naisakit ako o ang doktor. Ha? Dili kita mo siya maadto sa doktor good. Si Sosas. Sige, Ang doktor may paria kay si kita pa mo Lumigas na. adjust. Lumigas Kita pa mo adjust, kita mo bayad. Ang doktor paria. Ikaw nalila kong pagdadiri, doktor. Kaya di na, mas di na dyan ni buntagan na imong manghod. Pipi-50 na ni imong manghod. Pipi-50 na. Ano dyan ang kamot, ti. Magkuha kong doktor, ti, ha. Tanawa na si Dudong, ti. Dong, unsa na gusto ni mo, Dong? Royal? Royal? Suda? Yorick, di ko pwede soft drink. Fita, nga biskwit. Unsa man gusto ni mo? Nga soft drinks? Pantiguang na ang pita nga biskwit. Kailangan ko nisen waper. Katong bag-uron. Pagpancham ka ng nanon sa menteryo. Pagdali, day! Dong, ayaw dyan ito babungbuang, Dong, ha? Kaya ikaw rabin tayo, guwapo na mong manghod. Sus, anugo na malaging tao, mamatay ka. Palitan pa ka na mong inmax. Ha? Sana, Dong! Ah, Sabi man ako, last na to ni mong ginhawa. Uy, panay. Day! Kakapoy barong trabaho. Ay, kadang pasyente. Dok, ako nagsuon, Dok. Tabang nga sa imtaon to. Ay, ma'am, busy ko, ma'am. Nagpalayo kay ko, ma'am, kay mutawag ta ko ni doktor. Dok, madali lang dyan kaayo, Dok. Ako nagsuon, Dok. Isa na lang dyan kabuok ang ginawa, Dok. Sa isa ka oras, kausa na lang mo ginawa, Dok. Maluoy. Alam, ma'am, napakoy pasyente dito, ma'am. Gibiyaan gina ko, ma'am. Dok mo, bayad din mo bisan pag 100 million, Dok. Binira, sure na. Oh, lagi, Dok. Tara, Dok. Sige, tara. Suon, Dok. Dati na mong balay, Dok. Asa man na, dapit Dali, ma'am. Dok. Dali, Dok. Dali, Dok. Te, di na si Dok, te. Kanang Dok, una lang dito sa amo, Dok ha. Naaraman ako maguwang dito, ako igsuon, Dok. Kay mag-andam sa kung kaon mo, Dok. Sige, naara man gahapon. Oo, naara, Sige, Dok. ako na bahala. Sige, Dok ha. Salamat kayo, Dok. Dong. Ay, dok, limaan niya, ma'am. Magliso naman siya ginhawa, Dok. Ay, nao. Murag, mahadlok ka ni ko, Dok. Baka pasiglas na ni ginhawa itong sa kumanghod. Dong, Dong, ha? Nasi Dok, Dong. Ayun pa'y bagyabag, Dong. Ang inmax ni mo, Dong. Nag-waiting pa. Sana, ito ka ginawa. Okay ra, Dok? Yan sa ma'am, ha? Isagsapat nila, ma'am. Pinaglibog pa ko, ma'am. Dong. Ah, Ano mong lisin? Kita, nag-abot. Ang pancham. Alam, Ma'am. Dong. Lisod na dyan kayo ni siya, Ma'am. Lisod. Usa nga lisod, Dok? Tarong po itong istorya, Dok. Uy, usa man ang lisod niya yung uwi. Uy, Dong. Dok, yang kasing-kasing na lumos. Lumusog sabaw. Dito sa bawa mo sud ang ganiha ang taon, Dok. Uy, adobo man ang taon Ay, kong baboy, adobo? Dok. Nalumos sa adobo sa sabaw. Adobo siya. Dong. Ang taon, ma'am. Dong. Ay, nabalabig yug-yug, Dok. Basi niya taon din natin Akong ikuan kay para ang sabaw ba mo dagan sa ubos. Dong, paning kamot yung ginhawa, Dong. Kay, makintaasa ra pa ito na ako manghod, Dok. Unya, wa mang guro ni ma... Uy, wag ba insaktong lungon, ani, Dok. Kanasa pa siya na ingani? Ato pa na ni aging adlaw, Dok. Nya karon naman na siya ni grabe maayo ang lagom ng ginayang bata. 50-50 naman, ma'am. 50-50? Huwag imo nang itotal, Ma'am, 100. Oh, 100 na, ma'am. Ate, Dok. ako bahala. Hindi. Dok, manihuay taw na diha, Dok. Ibaligya ni na akong among payag, Dok. Basta buhil ni akong manghud, Dok, ha? Manihuay taw na bay, Dok. Basta tira, ma'am. Basta tira, ma'am.
Dong, operate in town dong. Operate dong. Agay. Agay. May kuadrat kadang Ano sa tubig nga ning agas. Ihi. Wala. Tambal ni Otiwas. Was. Ano sa mani? Lagi aja mo. Agay. Sa mama. Masahe man ang imo, Dok. Ali ko ma'am, patabang ko ni ma'am pasisa ko ma'am. Kanang mata pasigahabi kini murag di na jud madamang kinahala jud ni. Oh my God. Dong, sigaha imong mata dong, be. Sigaha dong, be. Sus, Dok. Dok, effective kayo, Dok. Hala. Salamat kayo, Dok. Uy, kipalingot Okay na ka? kita mayo, Dok. Okay na ka? Sige, aris ako, mama. Dok, salamat kayo, Dok. Sige, sige. Paano mo ka, Dok? Uy. Dok, ayaw na siya. Dok, uya, sa lakaw, Dok. Kanang, Dok. Saan man yung pamati ni mo? Ugula ko ang doktor. Magisod din hawa. Unya, bakit ang Ay, kasdogan sa doktor? ana na to ma'am, kalimaon na to be para mabuhi jud siya pagayo na. Timba, ma'am. Timba. Timba, Dok. Timba, Dok. Para di na siya masigil. Uy, nabuhay niyo talaga akong manghod. Praise the Lord. Nabuhay na akong manghod. Kaso na. Wala kayo.